Sige. Bitaw. Sige, dali na ginamit mong gatas. Kaya akong susihon. Na? Ano nito? Mga tipaklong! Agrihin ko ninyo ba? Gutom ba ako na? Kanoon, tamuran! Ha? Hoy! Hoy! Ha? Ay, ikaw! Ha? Ali! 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 Ha? Ha? Dali! Kanoon, tikaron! Papa! Ha? Umuy mga batikon sa manak! Bre! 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 Na! Dali! Dali! Pagsigig siya gitsyagit kay village baya ni. Kaikog tas mga silingan din he. Gali! Mga tipaklong, mga onggoy. Yaya! Yaya! Sa marong saba! Mga sa manok. Tipaklong, mga siksi nga upaw, mga buwak mga Sa mga lipat, niya? mga mabdos nga bayo. Dito naman ni siya sa gawas sa Mga gate. tipaklong, Mura mag... amigo guwapo. Nawakan man na siya. Maayong pa na nauna May to. mga atay. Napuang. Itabo ni mo niya! Niya, sa itabo ni mo! Napuang siya dong. Baby, I need your love right now. And I want, baby, I want to show you how. Come Ito on. kanya itong gibuhat ita. Lagi paggawas na to si Leia ganinang kadlawon. Mura na pag wa mo biya sa gate. Iya. Gusto lang atong gibuhat. May mga pulis na nga nag-imbestigar. O kuyaw kaayo hiya. Kung maghimo pa sila dugang pang-imbestigasyon. Klaro na pa kayo pultahan paingon sa underground. Anyway, buang na si Leia. O di na siya makasulti sa mga gibuhat niya. At least, nagmalampuson ta sa itong gibuhat. Nagyahon na. Iha, appear, iha, appear. Migo gwapo. Pakan ako, Bi. Gutom na kaayo ko. Doon na. Ha? Gwapo kaya ko, Migo. Oy. Oo, yung daily dong. Uy. Nabi. I need, Kan unti karon. baby, Dali I na siya, nakarma siya mga binungatan niya eh. and I want, Sige na Nami ko yaya. gwapo. Ligwa paliw sila eh. Gilis eh. Dong, basig gigutom na. Pakan ako, Bi. Nami ko gwapo. Salbahis na good ka lalaki, giuban na na babay ka na. Yun na, migo. Giuli-uloy! Sige na yan. Giuli abi kay buang na. Sige na yan, paliguan na niya sila. Pagkanon sa lalato dong, gigutoman ko nun siya. Liguan na ninyo. Usahan ninyo baka na. Sige na. Ikaw na, Kristen. Ikaw ang salbahis, Ma'am Carmi. Bayran mo ang tanan mong atraso nako ug sa akong igsuon. Ha, itra ba ka ay tinanawan nimo ay tita? Oy, Kristel! Dad-an ang inahan mo buang at napakata sa servant quarter, ha? Sige na yan. O, dong. Stay lang. O, sige. Amo na niliguon dong. Una pa ka na, ha? Day.
Maligo ta ha. Aron malimpyo ka ha. Sige Ko. na. Mabuhutan man, di ba? Yun sa kong bilanggoon. Ah. Dili man ka na mo bilangguon. Amo ra kang liguon. Nya pagkahuman, pagkanon, ligutom ka man ka ha. Wa mo'y mga atay! Wa mo'y mga batikot sa mana! Wa mo'y mga kaloon! Mo'y mga rimyon! Sige na yung usa ninyo pagana dito. Mga nagkaon Dali yan! na, dali. Dali na. Ha? Dali na. Na, nasuko niya imong bugwa ko. Liga, ligatan ninyo, liga ha! Sige, tanong. Maligo ta ha. Nya pagkahuman, mga unta ha. Oh, good girl man ko, Dong, ari sa mi. Bye-bye, Migo Guapo. I love you. Kiss me. Oy, Ramil! Ramil, makiksulti ko nimo ha? Mga rimyon. Ramil! Ano? Ramil! Tanawa na guna imong anak tita. Nagpakita lang gid sa iyang pagkaway batasan. Ay, Sige, makiksulti ko. Diyan lang ka. tita. Ramil! Pahunata na tita oy. Yes, iha! Pahunata na siya. Karon nga buang na niyang asawa. Mas mudako kada ko ang kauwaw kayang madawat. Whereas kung iitsapwera na niyang iyang asawa, iitsapwera na niya siyang kinabuhi. Muminos ang kauwaw ni Ramil kay buwag naman sila. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan unta usara kini kay usara ang atong kalibutan apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan nay hain ka man nganong nahanap